Transition team ni outgoing Governor Peter Onabia ug incoming Governor Juliet Uy nagtagbo na alang sa hapsay nga turnover sa opisina sa gobernador karong Hulyo 30. Usa sa naisgutan ang pag-turnover sa mga kabtangan sa kapitolyo ngadto sa bag-ong administrasyon. Apan sumala ni kanhi Misamis Oriental Vice Governor Joey Pilaes kinsa kabahin sa transition team ni incoming Governor Juliet Uy nga posibleng dili na ma-renew ang kontrata sa mga job order employee sulod sa Kapitolyo probinsya. Si incoming Governor Juliet Uy gikatakdang mulingkod sa pwesto karong July 1 human gipildi niini si Peter Onabia sa milabay nga eleksyon 2025. Except the hospitals. I have to clarify that in the hospital na yung mga JO diha nga X-ray technician, radiologist, nurse, phlebotomist, kana nga mga JO dili na sila matanggap.